Sa matutrada ron. Ada lah yan Hapit kita ng apsal to di kapadyo to ngawat ang bahaw. Walang lain ng tira to. Hapit. Ah, Yung kain. mawala gini ng tirada. Daghang iktano, bahaw gini. Makagaba yun. Ayaw di ma. Yan sa may maayo ron. Oh, man kawat bahaw. Dumatik nausi. Karon. Bausan yun na ba ni? Bausan ako si Papadyo. Buhatan ako nag-challenge. Laro na ko nito ha. Buhatan ako mapa. Iga ko ba nga? Ikaw ko itong bahaw ko Papadyo? Balos si Papadyo. Buhat mapa. Ano itong mapa? Bay, nga na una itong mapa. Kuno ay diriya sila maagi. Nya. Maana sila dere. Muli ko deha. Punya. Muani na pa sila dere. Ana. Nya na diyan Bulawan. Bulawan. Oh, Bulawan. Bi mana Bulawan na. Ayaw di ma. Nya. Karon ang mailad siya sila nga para inon yung tinuod ni sunugo na ko ni para pura yung tinuod yung mapa Ayaw di ma. A few moments later. Gudik. Uy. Yay. Sino ano niya da? Gustong bahaw. Si bahaw. Ayaw di ma. Naman kawat bahaw ba ya? Dai, sige ulo mo si. Oh, nasakpan dai. Uloy. Wala. Bahaw. Apit ra. Aw. Nanto ko yan. Kuno niyo ba? Saan na? Apa no? Nawa ni Bagi kan sa kululo. Saan? Saan na to ni? Kailangan mo mangita na nga. Bulawan bang? Gisod ko pangita na? Wala magbata ang nagsulatan eh. Pila, tino. Yung saan mo na to. Ano, ganun. May mga susunog ko. Bola lang yan. Nasa Bagi ka Antik na. Saan na to bitrada ni? Ganing pangitao ninyo, sundal ang mga pa. Mga treasure hunter, mga mo. Bante. Tinuod ka ni? Ano, lagi na. Sana. Sige. Saan na tong namoy. Umti pawarta ron ni. Mga mo si kita ka dalawan. Asa may maguna ni? Mo ni trip niyo kaysa si pangawat bahaw. Subayo to ni mapa. Puta, dito kit. Wa ko kuan atong dekitor. Ah, sige. Amo pangawat bahaw ha, kanang bulawan ni karahon niyo. Tiktor ni kay. Nag-ingon si Butan so dito nga. Nari treasure kay mapa daw. At tingnan na to. Sanginar ba yung ngawat amig bahaw? Ayaw di ma. Buat ka naman ko di tiktor oh. Kay bala mo basa ning mapa bimati kay kabalo mo mabasa mapa. Kapal na mukha mo. Ay nung kay college mo ka. Nya, asam ta maguna? Anak kaingon diri na yung nakabutang diri taon na. Oo. Sa ato pa kinindala na magsugod yun ta diha arpita. Ito. Oh. Ta. Tara na. Pwede kayo to. Ya, usah may sunod sa mapa dia. Kabutan sa mapa. So magbasig ba? Uditso lang ta. Sudah. Oh, sige. Kabutan na po diri. Anak daw dalan. Ito pa wala. Oh, diri na tagi. Sige. Basig atik ni bomba na ha. Nautay say na. Kini mga nakabutan diri. Mo na ning mga sign. Bantay bitaw ka ng kuan ha. Bomba na ha. Nakabutan na po diri. Sa ba? Anak ta. Yan po. Anak ito. Ay tuyok Kaya ay. nakabutang sign dito.
birthday na yun tayo. Uy, treasure! Treasure to! Bro, all gini treasure kinangapandol na. Ayaw, di ba? Butas na pa. Padulog kita di straight dito. Oh, dito. Saan ni? Si bahaw, gato ni pa doon. Mauna ni. Treasure ka ni? Sunod na. Nay nakabutan diri matik si mapa nga. Saan na? Nay warning sign. Oh. Atong pagitaon dapit ako. Dapit ang warning sign eh. Ano mo ning sign ka na? Oh, iya klaro ng bata, paborito nila. Ayaw, di ba? Kuboy yung padung. Asam na na? Ang sign na na? Kita ka ng bagula. Ini? Tanawan, ukba na, mga ba ng warning sign. Ah, sino? Tinurag gilangaw. Birthday na yun tayo. Tanawan ako. Nahinaya lang og kaboy matik eh. Basin bomba ba? Buthan ta. Tae niya. Tae man ni. Tayo na. Ana nila. Bato gilangaw. Ana nila. Treasure. Mo bawa ng tae. Sato pa na kita na tae. Oh. So doon na ta. Ang puta dapit na. Subayan to ni mapa. Tubulan ni sunahan. Birthday na yun tayo. Gini bomba. Nakabutan diri. Mo anak mo sa siningaganan. Gusto oh. Oh, ka subayan to ni. Nakabutan diri di mati. Muli ko ta pa wala. Dina wala. Oh. Sini kagi. Mo sugangan. Tawag dua. Uto-uto niya gayo. Tapos si Boy, tisoy nga mura kung sweeto jud mapa ba. Naibot na lang ma. Pinapalit to. Ilan to ron. Kita yung nagtae ron. Seriously, what the fuck are you doing? Saan lang ti? Kana nga sign kanang ti. Pasabot na tinapa. Ayaw di ba? Ini treasure ka na pa. Sign na siya. Oh, sign? Pangita na kung nabat yung kita nga tinapa rin nga lang. Ang tara, tigong. Wala kinapag yun, tara. Agit, mo ni. Kami. Sign ba na siya? Doon na ta sa doon lagi kita. So, may pasadan na ito na. Oh, ready na resign ra man. Asa mo itadapit na ni? Nakabutan din sa mapa. Ang kita tag sign. Street na lang ta. Dito ta. Oh. Kailangan na riyan. Kaya ni mahuman ng treasure na, oy. So, mga araw na. Last na na. Nakabutan din boy matik. Ito na. Nabot na ta. Last na na. Gamitan na mo detektor. Abot na kita. Eh, kaya dili. Tigong. Tingog. Oh, na nakoro gila. Kami. Kaya. Kaya may kinalong sa gidan. Kaya. Ha? Una na. Mo na siya yung mapa niya. Oh, una na nakabutang. Ayo. Hindi ko no. Lah. Oh. Ay bigla. Ay, ano ba? Sinin kita dia, kita udah. Dito ka ni ba? Mga dato kita ni Rum. Sana all. Umbahin na ni Rum bimatik. Palit buguan. Helicopter. Ayaw, lima. Ilahan Lima? Tibis ilahan. Tunga kita ha. Alangan. Basig. Pusok yan lang dito. Pwede mo dito pang pangandoy ba nga. Para makaagtog lagyo na isakyanan. Helicopter kay ko kay service sa ospilan. Kapal na mukha mo. Naguni. Siling ha? Oh, siring ka. Inayag ka ba? Ayaw, lima. Kain na yun. Doon ka po. Huwag mo nang isa. Siling mo ka ta. Kuha na ka nan. Umuha ka ba?